Hi guys! Welcome to my YouTube channel! For today's video guys, butang mi og kanang sulignom sa kahoy ba nga mong itukod sa payag para dili siya bukbukon. Mo ni akong trabahoon ron guys, o daghang kahoy. Go. Kani guys, ako ni siyang silhigan kay daghang man kay gabo. Kasi ako siya rasa sa utangan og sulignom. Sa siya ana. Kapoy. Kapoy pero kalingaw man sa. Baka na siya ani, kani mo ni siya kung ibutang kana mo ni ako ibutang. Plastiha. Ani siya para man na siya nga dili siya babukbukon, dili gabukon. Kaya magabok na dali og tumpag imong balay. Kay daghan na magbukbok. Pagkabok adto, awa na. Puy-an na natin siya pagpuyo sa daghan nag-agay-ay mga tanggal na, wa na mga bali na. Nang balay marag na kay nangabali na nang haguan gid siya ginaani haplas. Nanian guys, kaya saan na ito mga kahoy ron nga panahon guys. Nagwang, dali na bukbukon. Barya sa unang panahon ba nga ang mga kahoy. Nagwang yun. Karon na, sagdi pa kaiguwang, di tumba na guys, kaya ron makotahan. Deng, ikaw tigal sa Deng! Kung assistant po na ko guys, kay dugay sa kayong lihok. Ya po kayong lihok. Kung assistant guys, una, hindi kayong lihok. Wala eh. Yun na. Yan. Ano sa pagbilang sopa? Pagkuhan gani, huwag ka ng kuhan. Mas, para di ka sa baho. Pero ako ito, iputan dito. Ano naman yung kakuha ng kampur. Kamaanad. Kampur. Dira kanya po do. Baho guys, makakabuhi. Pag silhig dayon din ha, kuan po, isunod na po ka ng tuyo ka pag silhig. Alsaha, good dili. Ay, naguyura. Alsaha ba? Dua ka kamot. Oy, gamitan ang imong kamot isa. Nabuang. Dito. Dali ako rin. Mana nagsilig? Ay, mag-inom sa akong tubig guys. Kaya giuhaw ko. Uhaw kaayo, uhaw na. Ay, ayo, paim na sa kong tubig. Arang lagi yung uhawa. Wala na tubig ang akong wait, nag-uga na. Paim na sa kong tubig mga tagbalay. Ayo. Wait lang sa. Saka kadili na lang. Saka ko ako ray kuha Bata mo ra mag wala maikuan ana o nagduko naman nagmaayo. Hala. Unsa naman abi? Nabawag nung pong lawas anak. Kaya giduaan anak ka ha. Daw. Hala, kabaw na day ka anak bi? Ha?
Kamu na ka na, Dra? Hello. Hi guys! Manginginom sa tayo ng tubig. Manginginom. Manginginom Te, paigda sa ko, te. Paigda ako. Manginginom sa tayo ng water. Kay, Dati mo, babi ko kapag gusto na ako. Yung mabre. Bilang yan. Relax sa ta guys, relax. Bilis na dudugote. Ay, di wala na po guys. So, kung nakahuman sa kong trabaho, kaya di wala na po. At kaya po may ulan, ay di malas na yun. Ang haggard ang nawang ni mother. Mahipos na lang ko guys, kay karon po ni Huno ang ulan, alas 4 na. Ilang ko magtiwas ani akong trabaho, ugma na po ni, tiwason. Ay, ginoo ko, atan sa ulan. Kay trabahoon guys, o pamuhuman, inang hipuso. Ako lang sa ni hipuson guys, ugma na po ni tiwason. Saon na ni. Ulan na ni. Iksina man po ang ulan ni Iksina. Ang ulan ni Iksina. Dire na lang taman akong video guys, kay taas na oh, manahapon na, alas 4 na. Dire na lang taman akong video. Kung wala pa mo nakasubscribe sa akong channel, please subscribe my channel. And also like, share, and hit the notification bell para updated mo sa mga upcoming videos pa nga akong i-upload. Thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye!